December 18, 2023, Adlawng Lunes, ang ikatulong simana sa Adbyento. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akong matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patlaagi ug anhi na sila mupuyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong ug sa imong mga nag-antos nga mga anak uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tao kun musangpit siya, ug ang nag-antos kun wala gayoy motabang kaniya. Maluoy siya sa maobsanon ug sa kabus. Ang kinabuhi sa kabus, iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daygon sa kahangturan, ang iyang mahimayaong ngalan. Mapuno unta sa iyang himaya, ang tibuok yuta. Amen, Amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahimpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak
lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganlan siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos, ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanan. Busa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Uban kang San Jose, ang taong may dakong pagtuo, hiniusa kitang mag-ampo, isip banay sa Dios, ngadto sa tinuod nga amahan sa tanang katawan. Muingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, ug ang mga relihiyoso, sama kang San Jose, magsalamin unta sa Dios nung kugma, pinaagi sa ilang amahanong pag-amuma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, sama kang San Jose, manungbaling ug muhuna-huna sa laraw sa Dios, nga inanay mopadayag diha sa mga hitabo sa kinabuhi matag adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga amahan mupakitag linaing gugma ug pagtagad alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi ug sulundong pagpuyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nagsagubang og krisis diha sa ilang kaugalingon ug diha sa pamilya, makabaton sa paglaom ug pagtuo ni San Jose. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theophilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa pangama ni San Jose, ang mga himalatyon makakaplag og kahupayan sa katapusang mga gutlo sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. O Ginoo, tabangi kami nga magkahiusa isip usa ka panay ubos sa imong pangamahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.